Makigningi si Kikini mo. Okay ra? Para pa siya motor. Si Ryan na naging madam. Ryan, sige. Na ako yung si Kikin. Crush mo si Kikin. Good morning sa inyong lahat dyan. Manigway ko sa baka. Kay na ako'y lakaw karon. Muadto ko sa Cagayan de Oro. Magkita kami ni Althea Marcos from Jensan. Ayan o, kitang-kita ninyo. Diba, in one day, marami silang natapos kahapon. Oh, in one day lang yan. Bahog muna tayo ng baboy di ay. Kay para diretso na dayon ta dito sa Cagayan karon. Nya nagdagom na pod. May lagmo kuan ni karon mo init pero ambot lang kada. Kay giring ra baning panahon, mamahog sa ta sa baboy di ay mga sis. Ako sa tuo na banwasan di ay kay para ay di amo una ko pagtigway sa baka kay para diretso na din ang akong lakaw unya no. Kay baw na mo nga uwan na sad ang mga biik dani kay aan iach ani nila. So banwasan ako na unya. Tara mga biik sayo tagtigway kay hala magkita mi ni Althea Marcos kawan from Jensan. Kita kayo eh. Tugnaw kayo pero di ta mo patugnaw diha bayot kay Ginoo ko day ang mama na mo. Okay na ba ang lawas sa baka? Taawa medyo tambok na sad siya. Ngayong tagmo-tambok manig maayo no. Ay! Ginoo ko nag-ulan na sad. Diyos ko bayot. Nag-ulan na sad mga ses. Ginoo ko na unsa naman yung panahon diri. Oy! Undang na yung taon ulan. Ginoo ko. Huwag kang gin magtagbaw uwan nga. Ginoo ko. Agoy, ginoo ko. Danlog kaayo. Agoy. Nagmata naman dani si senior. Nagmata naman dami si senior di ay. Di ba di kayo mamahog ko sa bawi di. Pag ako matama. Nalubag man imong mata. Ako din mo sila man. Kikya sa akong mo. Panatagpan mo. Banwasan sa ito na ako siya. Banwasan ako una aya dayon ibahog. I-charge sa ako ng cellphone kayo basin malubat ta mga sis. Matulog tag Cagayan. A few moments later. Paingon na ta sa Cagayan. Nagdala ko mga gamit kay dito ra ko mo ili sa Esperanza. Si Sherwin CR si Sherwin. Babe, ari na ko. Ang baka ha. Ang baboy. Bahugi unya ang baboy mga duha ka salmon siguro sa udto ha. Nya ang katong kuan sudan. Igawas na dayon tudaan kay para mahumok to ah. Daw isagol tong kuan kato tanan saging daw katong na lang ang isa ka lutya mo isagol ha. Sige ari nako kay nagalindaw na sad ang payong to ara dito kang Mother Earth. Baklay ta paingon dito sa kuan kay mag-try cabra ko. Paingon ta sa Cagayan karon guys kay magkita kami ni Althea Marcos. Eto ang mga dala ko kanilang kay para kung kintay mag-ulan dili siya mabasa. Nagalindaw na maday gani oh. Adto ra ko muili sa Esperanza. Dira lakaw na ta guys. Nag-ulan jud. Gitinuod jud ang ulan oh. So nangayo ko og dahon dadto sa kang manong tuto. Diara guys. Turong tag dahon. Kasi nakarelate diha. Muturong sa dahon paingon sa eskwelahan kay para mag-eskwela. Always buhay bukid. Diara grabe ang ulan, giuwagan jud ang ulan oy. Unsa naman niya oy? Sige. Mag-uwan ka, mag-uwan hangtod ay napag-undang. Gilagot ko nimo uwanak ka, char. For everything to me right now. I give my life. Take me. I surrender. I surrender. Ooh, I surrender.
Di anak ko sa tricab ni Kling Kling. Wakat og nawa Kling? Nakadulog siguro ni kami iyo. Basa kay ko dai. Yara. Pero laban siya pa ng Japon. Ay, natin may klase ba yan? Wala pa pero clearance. For clearance na lang. Iwaga ng kuwan guys. Maunang magwagwag ta karon. Ano yun? Ha? Naguna yung magtaya yun? Ako sige wak. Nagunay na yung magdayon dahil gahag pa. Ako sige wak. Lagi. Di anak ko diri sa payag. Mag-prepare na ta kay para diretso na dahin ta sa Cagayan de Oro City. Mag-ilis ta guys. Kay something uwan gyapon kaayo ginuo ko bayot. Ano ba? Wala pa pronsita guys. Ay, salamat. Pilay Cagayan gani? 20,000. Here na ta sa van. Dira ang driver. Taga diri rasad na siya sa Balingwan. Kanang muadtog kamigin, pwede ra ninyo ni siya kuan. Takon. Kuntakon. Diri ra ni sa Balingwan, anytime ni sila pwede diri. Kamo man siguro tanan din ni mga biyahe no? Bahangin na dito siya di ay. Sunod pa to siya sa akin. Larga nami pa yun sa Cagayan. See you Cagayan de Oro City. See you. Here na ta sa Cagayan de Oro. I-chat ko ngayon si Althea Marcos from Jensan. Here ko sa may Gaisano City. A few moments later. Guys, here ko sa Chowking diri sa Divisoria. Diri ko kuhaon nila ni Althea Marcos. Daanan daw ako nila dito. Nahihiya ako kasi sobrang ganda niya. Oh my God. Isa sa mga legit supporter from Jensan. Hala, di ana. Baji. Ayun, may baji. Hala. Bago na kanabot, bago na bisig na na siya. Siya mo'y nagkuan sa kuan Bisi karon. masiguslak aron. Nagluto sa para panday. Daw napod baka dito baboy. Hi guys! Ayun na naka. Uy, nagpaganda ini. Hi guys! Subscribe mo kay Ate Maya Mia. Gwapa mo kakasis. Umitang mo, masyad ko ano, manika sa Mura kang yan ba? Mura kag si Tia na may pagkamarikay na may pagka dunay. Hala, sosyalan ka. Finally na himamat lagi ng si Maya Mia personal. Sexy kaayo ko sis. Ito, gani. Hi guys! Ingana, unta kuno ka siksi ka. Inani makakagwapa dati. Pero nga naman kay tuan. Basta na, nga na may mga asawa, di ba sis? Magtambo. Para din masama yung na Maya Mia. Hala guys, dara si Althea Marcos from Jensan. Akong iyaam. Matagal ako gapam si Juan Sherwin ha. Maya Mia, tagal ako gapam. Di basta-basta. Basta-basta, wow, mansat ka. Sa inyo lang. Ito tayo magkita sa pagpagwapa dahil dito sa Watson. Watson. Right ang lotion. Diba? Tara lang bukuan. Oy, 1,000 pababa. 1,000 ang limit. Oh, diba? Nakita na dyan ninyo si Althea Marcos. Hindi nakagwapa ka.
Sexy kayo. Oh, di ba? Boy, makuan to ma-report. Morning. Good afternoon. Yun na na siya. One day. Mausap ang gulin. Gimit kanina ko siya diri kay muli na problema. Ala, ayaw na. Ayaw na, sis. Ala, uy, ay lagi kuman to muli. Si. Taga Jensan. Hindi kami diri gahapon na malito ko. Papaerpong ano. Asa man yung mga parang sa iya sis. Ayaw na. Nagilig ba yung tarang init-init Mayroon umama eh. dapat Ay, upang ligo ganin niya. Ako man siya, para maligo siya. O, may shampoo. Dapat may shampoo. Strong and long. Para aspas ang growth. Nadilatar ba yung imuhang pamaskong handog? ayun lang sa pagkuhan na ayun lang isa night cream. Para ato ade gumagoy. Tiara. Nakita. Kumusta naman yung vlog? Wala ay nagandang-undang naman ko. Product director mo. Ito, may ditik kami doon eh. Hello? Asa mo nga na? Ano na diya ka mag-live ganito? Live. Wala pa may nakulit siguro. Di ba? Oo. Mga paan, mga transgender po. Wala ka. Okay rin siya hawiran? Gidobol na ako. Double na. Uy, ginoo. Ala, daghana ka ayo, my God. Ginoo, unsa man niya? Naraning ba bisig Ala, unsa man niya? Ala, unsa man niya? Imuha na gani. Aga mas dako tong dati no. Ala, my God, sis. Ala, palitan na. Ipagwapa. Kuya Jay. Kuya Jay diri. Hala guys, grabe bongga kayo, Watson. Di ba? Una na ako. Hala, thank you so much kayo. My God. Hala. Niya ha. Abi na po parang ang sa personal babae man day kaayo. Hala. Yara sila. Una, care pa ka una. Una, tamion. Una lang ko. Naman po na siya kalibin sister yung kalibin na ay iyang bana na ay ano. Buntis na po ang babae ron. Siya ang nag-sponsor sa pagkuan. Ayan ka na. Oo, yata na. Nakita-kita lang sila. Thank you so much. Gara Jud guys. Nagkita na dyan yung Altea Dito sa Marco. Kuya Jay. Kuya G Restaurant. Alas sa siyata. Gara yaha mga kuan. Yaha mga manager. Ala, grabe. My God. Hala. Order me kay Kuan bi monggo sa gapa. Tatlo ha sa kabangko. Dali na to regular, solo na lang eh. Ay, regular na lang bali. 4 ka regular. Oo, sige, 4. Ruby halo-halo. Hi guys! Welcome kayo sa vlog ni Ate Maya Mia. Wala ko ka-vlog. Thank you, Madsi Dental Clinic. Diri lang sa Cagayan ni siya sa
SM Uptown? Uptown to no, SM Uptown. Look. Lagi ko ano na ko si Madsi, dapat ikuan niyo si Mayamiya, i-free na og kuan. Doc Mar, thank you. Baka naman si Mayamiya. Ano? Guwapa na ko. Uy, kay Sherry itong spray sa lawas ha. Itong kulay pula. Paglalaki to. Lang saan mo ito paggamit? Mga kuan. Yan. Ang katong kuan, saan mo ito ah? Sa nawo. Tanawa lang. Abasahan naman. Mura yun siya sa legit nito. Ulang din kay si Maya Mia, kaya kung siya ay... Dili sa pulutan. Hi po guys. Sa tagan ako apam si Mayamiya. Bye Sherwin. Ikaw na bahala dira sa bukid. Sige, shout out si Kiki. Sige, si Kiki. Sige na. Sige na. Kuhaan pa di ay sir. Hi, hello dyan sa mga taga-Jensen. Shout out ko kay Kuan, kay Syra. Nandiyan sa Niki sa Facebook, pero sa personal defendi pa. Og sa Team Corona, Fiona Bona, good luck sa Palates. Hala, kaya ka na ibuna yun eh. Sa si Buna. Bunay. Bunay. Times Pag-ilin siya, kinabuti mo pag sa arcade. Ah. sabay yung tattoo siya mo, kuwan sa bukid. Uy, follow, subscribe mo ha. Ayun yung isip ang ad ni Ate Maya Mia kay Louie Intawo. Inana lang iyang ko ang source of income niya, no? Daga naglakis Maya Mia. Mabalagyan mo na sikat ng mga ginaluluto niya. Ay, mag-live ta, mag-live. Mag-live na. Ah, sige, sige. Di ba? Uy, i-subscribe niyo siya ha, Maya Mia. Mura na kare-kare? Yes, ma'am. Nagsiapa, chicken na. Paano lang ko na Sabi lang kita ang Naami, kari-kari. Kari-kari na siya? Kani. chicken halang-halang. Chicken Di ba kabalo ka na halang-halang. magluto? Oh, Ito native naman yun. niti. Kani. Pinakbes. Pinakbit. Baka na kaldereta. Kaliritang baka dahil munggo. Munggo na. Munggo. Gala mo man ka munggo. Kari-kari mo. Dahil yung lechon manok. Bicol Express, eh, wapa din munggo. Ah, wala pang munggo. O, aring ni chicken. Fried chicken ni Maya Mia. Buo na fried chicken, no? Sa syalan tayo. Syalan kay sutan guys, sa diwa. Sayang, wala takakuan, wala takakuan kay Maya Mia ba magpilaw na tong santol ito nga yan. Kung gigatan niya ang Ginataang santol. Ug ang iyang kamote na ang sa tuon. Kamote cheese roll. O kamote sisyo. Dapat ginaganda ka po doon. Oo, wala na mo. Munggo sa gata. Wala pa ang munggo sa gata. Na din munggo sa gata. Munggo sa gata. Naa, gigata ang mundo ni Bes na ng buwan. Bulad, bulinaw. Spurget ang gawas. Sige lang, uy. Lai sa na na sis. Uy, gabay sa buyak kay iba. Ay, lahat pa kayo dahil mo. Kaya ka na tayo. Ala, imo kari-kari. Kari siya may naho. Kari siya may. Siya naman isa mo kaon namin eh. Ano ka sabihan? Kaon nami guys. Nami kay susan.
Sige, thank you. Ako na mayami. Sige, sige. Balik na ba? Mga uta. Kaon pa, tanan. Kaya lamig yung sutan. Gapo na ka ninyo, guys. Ano na ako? Sis ko, dali sis. Sige, dahan. Ayaw ka. Bugay ako. Muna lang na po. Baka mo. Dali na pag jumbo na talaga kaya miya. Lagi. Napo kay Bana? Napo kay Bana mi? Ha? Wala kay Bana? Na ako no. Ha? Si Na Kiki ako na yung no. crush. Si Kikin? Ah, crush mo si Kikin? Ay, hobo. Guys, human na may kaon. Naihalo-halo, wala na kurot. Napoy, kuan, ginataang munggos, wala na kurot. Ay, isa na lang nakaroon. Naman na over. Thank you so much. Thank you, Maya Mia. Thank you po kay nakakaon kong sosyalan, di ba? Kuya G. Here sa Cagayan. Maghanap ako dito sa kay Chowking, Jollibee, anak. Kay napareho 100 na ba yung nakapin? Daan mga passport. Pero mga ingani, ginuupo. Sosyal na. Sa inyo ka. Thank you so much, Althea. Welcome, sister. From Jensan. Munya di ako, Joy. Pagwapa. Dimog nawa na among mga pet-pet. Tayo mo namin sa Agora. Okay. Paulit na ko. Thank you so much. Mga madam. Manglayat na po ni Bye-bye, guys. Market City. Dagan siya makuan din. Kaya ang terminal, pasulod pa man. Sulod ka ng Market City. Thank you so much. Sis Althea Marcos Bye, from boy. Jensan. Bye, Oh my guys. 2019, 2020, mag 4 Kung wala years pa na. kagamay pa lang yung subscriber. Thank you so much. Diha sa kilid. O, diha sa kilid. Madala ko. Ay, aring terminal. Oh, dana. Bagong di pa gamay ko sa banyo sa terminal. Uy, kanina eh. Dana sa unahan. Ah, dili na mao. Uy, salamat sis ha. Uy, Pumunta po kaloy an may Salamat. lawas. Oh, I-vlog sa pumunta dito po. sila sa gawa. Mm. Si Miho. Salamat kay sis ha. Bye, Mi. Tanan. Salamat. Uy, salamat kay salamat kay ma. Salamat kay Madam, salamat ha. Salamat kaayo sa time tanan. ni Yes. nagigayunan. Salamat kay salamat sa gift. Salamat kaayo. Oo. Dagan kay salamat. Kaya Ari tayo na ko. mayaming ang cinnamon. Ari na ko sis. Bye-bye na tanan. Amping highlight ha. Ingat po. Salamat. Bye-bye na. Bye-bye. Kung sa man na. Ha? Cinnamon. Pasalubong si Mama. Salamat. Uy, bye-bye. Sige, Bye-bye. sige. Kaya nakatasalubong siya hakin. Bye-bye. Sige, salamat. Si, salamat ha. Bye-bye, Mi. Bye-bye. Chat-chat na yapon. Bye, guys. Thank Hindi na you kay kawato na yung cellphone. I-ready sa si Mami. Oh, sige na, oh. Ala, ay, pasa na nako, ha? Oh, sige, sige. Salamat, bye-bye. Uy, ang pin mo. Bye, salamat. Bye. Bye-bye. Hello, my God! Sosyalan kaayo, guys. Kiara. Thank you so much. Sis Althea Marcos from Jensan. Dagan kay salamat sa gift. Thank you so much. Tanan ninyo. Team, ingat-ingat kayo. Salamat.
Thank you. Supporter, guys. Dagan kayo salamat. Mag-comment ko niya. Oh, Bye! thank you. Uy, dagan salamat ha. Salamat ha. Sige, i-check tanong sa inyo ha. I don't Thank you so much. know. Ate sa O sige, salamat. Ingat ha. Oh, nakailas ako here. Thank you so much. Supporter po. Kanunay daw magtanaw yung partner silang duha. Dagat kayo salamat. Oh my gosh! Thank you kayo. Tanan ninyo. Daghan jud kayo salamat sa mga supporter niyo sa akin. Sis Altia Marcos from Jensan. Daghan kayo salamat sa inyo. Diara! Daghan kayo pagwapa. So, daghan kayo salamat lang. Magwapa na kung samot-ani. So, thank you very so much. Altea Marcos from Jensan. I love you so much, sis. Ingat-ingat kayo sa inyong biyahe. Balik nga sa inyo ha. Nain mo parlo din. Salamat kayo, madam. vlog na to yung so much. Oh, supporter guys, si madam, taga-Balinga Sagni, pero na siya diri nagkuan sa iyang parlor. Salamat kayo, madam. Tapos niniyak gid niyo. Arin ba na karon? Para sa bukid. Grabe sa ila kay bulag sila na yung laki. Ano sa ila? Sada ni show ba ang gusto wala sa nang mo sa na bulabog Hakikan. Nag-meet niya sa akong supporter po niya si Altia Marcos. Ano taga-Jinsan. Baka sa suyo ko sa inyo. Wait, isa sa ako sa April. 24, 25. Ano din niya balimot niya no? Oo, balimwan niya. Barangay Makuya. Pagkakagay lagi malay ko. Trabaho ko sa iyo. Makatulong at napahala pa niya. Mayang naiya. Salamat mami ha. Salamat kayo. Salamat kayo. May nubana? Bulag man. Ay, nagbulag na saan mo? Bulag na saan. Wala kamba? Wala din ako. Di na ako. Yan ako. Dito. Dito sa'yo. Wala yung anik eh. Wala ka po. Wala yung tilaw. Natural naman na karon. Tama ba? Wapa gani sa personal. Lugok ka. Lahi ka sa kuan. Lahi sa kuan. Lahi ka. Wapa sa personal naman payon. Payon niya gid mo. Kita salamat kami ha. Salamat po. Puhon. Paila-ila ta kanikikin. Ay katong. Naman ninyo. Madam Cheska. Oh, di ba? Si Madam Cheska supporter po, guys. Taga Balingasag. Oh, ako ni sila paila-ila ni Kikin. Kami anak ko ay, guys. Oh. Pero Riga jika Kikin. Makigminyo si Kikin nimo, okay ra? Para sa siyang motor. Ito motor nga rossi. Daghan jika kay ibog ni Kikin. Ganahan ka siya sa kuha ka. Ha? Ganahan ka siya sa kuha. Jamming man si Kikin, wala may problema diya. Jamming man na si Kikin. Sama ka sinabot lang ako. Oh. Sinabot siya. Lagi basi dito pa ka maminyo. Wala pala mo yun. Bisita mi kita dito. Bisita mi dito. Dalaga ang puti. Si Kikin, kinalan ko ni Kim Pod. Kim. Na si Kim. Si Ryan na lang imo madam. Ryan, na sige. Pagasto ko na sa kuani, basi mag-room kuani dahil. Mag-room na gid kuani. Ano ka ito nakita agad niyo eh. Ito na simple kung paano kayo gusto mo lang sa balinguan. Gusto ko kayo pag-meet ani. Huwag ko gakuan ng yun. Nakita jud ka Hindi din. ka ko sa balingasag pa. Akong gamit akong ipangatot ka dyan sa balay niya. Mimiya mo gano'n niyo. Mimiya gano'n. Ay, awa lagi. Wala ba kaya? Basta kaya sige kan aw kay babawaan kay mong naong gyud. Sige kay tan-aw sa kuan vlog. Kita na ko sa iya, pero wala ko kakuha. Kailangan man vlog ana ko ang ipalo po. Ako siya ako siya ra kayo. Salamat mami ha. Salamat kaayo.
Salamat jud kaayo. Tapos sila mga to namin dahil. Oh, sige, sige. Salamat ha. Salamat kaayo. Takin, magkita takin. Ako, si Ryan. Si Ryan. Pagkabutasan namin. Palugi na yung kaan. Hanggang sa gagawang mapakangod ko dahil. Makagod yung ingron. Sabi to, salamat kayo. Mga supporter po here, guys. At kami dahil. Sige, sige. Salamat, mi. Salamat. Bye-bye. Okay, bye-bye. Comment siya, uy, mulaat ka sa iyo. Oh, sige, sige. Bye-bye.